Igsuon paminaw, ayaw na sayangi ang imong panahon. Ang atong ugma, wala na'y kasiguruhan na musanag pa ang adlaw. Biyae na ang pagpakasala ni ining kalibutan, paghinulsol na. Biyae na ang bisyo ug barkada, kay hapit na moabot ang atong bag-ong gingharian. Dito sa bagong langit ug yuta, kalipay walay sama. Trapuhan ni Jesus ang katapusang luha sa atong mga mata. Kay dito walay lugar ang kamatayon o kasubo. Puro na kalipay ug wala na'y kasakit kauban ang amahan. Ayaw na hunahuna ang imong kaugmaon, o pagduha-duha o pagkawili ni ining kalibutana. Kayang tinuod nga ugma, tuwa kang Kristo nato makuha. Ayaw kabalaka sa imong kaptangan ug kwarta. Dito sa bagong yuta, kanang tanan papason na. Dito sa bagong langit ug yuta, kalipay walay sama. Trapuhan ni Jesus ang katapusang luha sa atong mga mata. Kay dito walay lugar ang kamatayon o kasubo. Puro na kalipay ug wala na'y kasakit kauban ang amahan. Ibalita sa pamilya ug mga amigo ang maayong balita, aron daghan kita magtigom sa presensya sa amahan. Kalamisod ongon nga daghan kitang nagakalipay ug nagatigom sa bagong yuta ug langit kitang tanan. Mag-awit ug mga pagdayeg nga makapahimuot sa atong Ginoo. Dito sa bagong langit ug yuta, kalipay walay sama. Trapuhan ni Jesus ang katapusang luha sa atong mga mata. Kay dito walay lugar ang kamatayon o kasubo. Puro na kalipay ug wala na'y kasakit kauban ang amahan. Tara na, manglakaw na kita, atong ambitan ang kaayuhan nga ihatag sa mahal. Uban sa iyang presensya, kuyog sa iyang presensya.